Thank you for everything. My gift this Christmas. So, kanina po Is is a 3-night all-inclusive stay at the Villa Lo? Stonefield in Santa Lucia. Oh, no, Tala! Klaro mo! Lagi! Klaro! Hey guys! Welcome back to Mama Quata's channel. For today's video, ayan, maghahanda tayo para sa Noche Buena. Yan, makikita ninyo dito guys, para ole na kayo, dinner time! Kainan na. We wish you a merry kainan na! Una natin putahe ay pritong isda! Mine 20 po, mine 20. Mine is that. Mine is that. Then, lumpia Shanghai. Mine lumpia, guys. So, pakidiyan na po, guys. Okay, and then meron tayo crispy pata. Small to medium to, guys. Small to medium. Extra large. And then, meron tayo dito palabo. Medium to large po to, guys. Medium to large. Mine itlog. And then, Mine itlog po. Mine meron itlog. tayo dito, ano to pa? Steamed fish. Hindi alam. Steamed fish. Yan, pakiabot, Loy. Small po. Meron din tayong Extra chicken. small. Extra small to small po to, guys. Chicken macaroni. Okay, mine cheese. Mine cheese. Mine- Mine cheese. Last. And the last is the crispy. Raffle to guys! Raffle, guys! Raffle po to, guys! Raffle! Okay, so yan. wishing you all the best this holiday season. Sama-sama ang pamilya, magkaisa, at to celebrate the Noche Buena. Merry Christmas, everyone! Merry Christmas! Love you guys! Bye! Merry Christmas! Cheers! Oh, exchange gift time! Yay! Okay na. So, Go na, go. sino ang mauna? Ako na. Kinumagwa nga na kong anak. Tulo ni sila tubuo. Hala! Tingkipan! Kung pareha may gift, pagdungan may kabre. Magkasoy. Tulo. Ayaw mo ang Women. bangsa. Hindi ko ma. Ayaw mo ang bangsa. My God, ketchup. Uy, wala ni ketchup. Wow. Ala, nice lagi na. Pinagay, makremo. Agoy, ang ganyan ni supply nga medyas. Yes. Lusot lang ilang ko. Ala, nice lagi. Grabe rice, oh. Rubber Technology. rice. Ah. Non-slip. Bantay, mahulog tong kwandiha. Ala, Naikash. puti man na Naikash. Chat time. Wow. Ala, chat ang taugma. Ala, chat ang mo nila bigingan. That time. Jet Then time. napagin may Ala, 25. Cebu. Oh, 25% off. Hey Ala, ano may guys. just been me. Pero para sa kung my love. Hello! Merry Christmas, ma'am. Oh! Listing na number 2. Thank you! Napagyan, ma'am. Merry Christmas. Hello, wow. Lo! Di mo lang ikaw, mama. Napagyan, ma'am. Gusto mo Hello, wow, gasabot na pa. Unsa na? Ay! Unsa na? Wow! Lagi palit. Oh my God! Mine, Hermes! Mine. Hala! Hala! Bubuyog! Ah! Bubuyog! Ala, bubuyog, oh! Ah! Ala, bubuyog, oh! Alam mo, Ala, pag Okay lang, Italy. choices Ala, na pag lang. Italy. Oh, pang Italy. Ito lang ginagawa. Okay lang, choice na. Hermes! Hermes card. Mine, Hello, Hermes. thank you. Ala, thank you pa! Mine. Wow! Pineapple juice! Pineapple! Ala, pagkabuhayang supply. Wow, pineapple juice! Look! Ala, mine! Ala, ganalay mo na! Ah! Lois Vuitton! Ala, gamay is papagamay. Yes! Papa
Duman, ipapagitan ni Sir Sino. Okay guys, ako ang next. Unsa man ni? First thing to me. Lo, pwede din lang. Love from me. So, nagano ako nakuha ko gift for myself. Sige, I will open my gift for myself. Kunyari, hindi mo daw alam. Kunyari, hindi mo daw alam. Gift para sa sarili at coffee mug. Coffee mug kay sige kabuak ang among coffee mug. Okay. Nashock ka ma. Surprise ka. So, ano rin hatag mo? Sino mo exchange? Ha? Awag ba ka? Break naman to. Sus. Wala na to. Wala pa dito, brief na dito. Mahal kayong brief. Intro pa to, Mahal introduction. kayong break. Ala pa, si Kuya na po ala pa. Ala pa, Hala, si nurse Dala. lagi pa. Kaniha ka, kuya. Wala, nice lagi. Oh. Oh. Hala, unsa man ni? Diba sa nga sa loob mo? Unsa man ni, uy? Nag-easy naman din. Ulan. Oh, wait, a blanket. Woo! Ang katunay na ay kuan, na ay mutingog. Nabug ako. Boy, nice lagi siya. In fairness. Ano mo pa rin? Wala saan ni Huy? Ay, quality, huy. Unsa man ni? Pero, oh, ano yung ka? Hinda. Oh, na? Uga kayo, no? Makatulog yung ka. Hala, ako na ni sa basement. Oo na. Bisig ako balik ko makaaswat o. Wala, 6.8 kilogram. Wala, bisig ako na si Ala, nalapod, di si kuya mo. Oy, sapatos Wala. na pod. Lo, Ay, just lang. Hugaw naman kayo. Wala! Ganun sa white shoes. Oh. lo. Ano ka may? Ala, cute. Ala! Nakapiling! Ay, relo. Nakapiling! Abi na mag-insakto na tong brief nga na. Kulang pa na, huy. No, no. Mahalan mo na nga brief. G-Shock. Ay, yan si Opang. Awa kayo. Kani siya, di man tanan ko ni paliton. Wala ko magbitbitan ni si Ang isa ka mahal. Pero, Mahal kayo? Pero, Mahal kayo? ako na lang giaguan ta. Gagawanta ka mahal. Pako na bro, video na diretso ba? Mahal kayo doon. Sapatos. Ay, Amazon. Oh, Amazon. Lamaan ko na doon. Hala! Unsa man? Usa ni Loy. Huy, mo man akong ganahan. Muna yung number Mo one. man akong ganahan. Ano? Unsa Kung man? dili ka akong paliton. Muna yung the best noise cancelling. Guys, o pamain. Mine. Raffle. Mine Sony. Pamain Sony po ako. Next si Mano. Okay, maka. Brehe oh. So kanaan sa man eh. Alas ka, sa dili ni pwede kung wala Different ka. right na. Kini mo dili ka. Kuha sa brehe. Mag-isod po ka ba? Ano ang pag-abrihan niyo ma? Wala sa siya kay Siloy. Wala din lagi. Ayun sa box. Wala din ko ng box sa Amazon. 400 biya kay na ma. 400. Laman ka, 400. mahal ka kay ni Loy. Oh my God. Katong beats ni mo, ako na napamagay beats. Hala, ilang kuya mahal. Ako lagi mo kinahanglan mahal jud ako. Wala ako mahal jud na Wala ba ko kurang. gift ni Loy? Yan na siya. 4 beats bro! Muna yung magipangayo. Unsa na? Parang unsa? Headphone. Pero brehe sa gift ni Kuya. Brehe sa Abris akong gift. Oh. Mo man yung So, mga ganda, kwan. baby. No way! So, asa Pensa! ganahan mo? Kisa nag-order? Kamama ni. Ay, ko namin! Namin sa package! Ako ako suwin. Parang Mamili ka ang ganahan mo kay Yuli. Ito kay Eloy. Oh. Kasi simple man lang si Eloy. Wala daw ko na siyang ano. Oh, ayan. Hello. Oh, basahon. Open, basahon. Wala pa, It's a transfer! Ipakita! Ipakita, grabe no? Transfer. Transfer 200. Pwede ma! Wala ko na siya ilagay ko na i-transfer. Oh, happy birthday, Loy. Oh, happy birthday. Merry Christmas. Thank you. Ang saan ni pagkuhan lukat? Mama. Atana ka na. Wala na ako naputo sa ubo sa ilang tanawa. Grabe yan siya mabutos. Ang tape pa natangtang. Logi. Wala na sira. Wala na sira. Nabuhay kay ko. Nasort. Nabuhay kay ko nego. Doon wala lagi ka ng mutos. Sila lamig man daw na. Ala. So, ayan. Ayan. Wala Oh, ko sa tilawin si ni Mama. Oh my God. Oh, Cheers. Oh, next gift na ko is para kang Mama and Papa. Basahon ni mo. Unsa man? Ang saan? Di ko no takawa kay
na ako card. Ang next gift na ko is, Transfer. ang next gift na ko is para ka mga papa, basahon ni mo ani, dayon, abrihon ni mo to the next. Thank you for everything. My gift this Christmas. So kanina po Yes. is a 3-night all-inclusive stay at the Villa Lo? Stonefield in Santa Lucia. Katong gintuan ninyo. Abrihe! Katong gintuan ninyo yung karon pag ora. Tala! I read it again. Okay. 3-night all-inclusive stay at the Villa Stonefield in Santa Lucia. Oh. Katong gintuan ninyo. Klaro mo! Lagi! Klaro mo! Libre! Klaro! Tala! Okay guys, thank you for watching. Merry Christmas.